Tobit 13. Unya nagampo si Tobit. Dayga ang Dios nga walay katapusan. Dayga siya nga nagmando. Gisilutan kita niya, unya naluoy siya kanato. Gipadala kita niya ngadto sa kalibutan sa mga patay. Unya gibangon kita niya gikan sa lubnganan. Walay makalingkawas sa iyang gahom. Katawhan sa Israel, pasalamati ang Diyos sa kanasuran. Diin gipadala kamo niya ngadto sa pagkabihag. Bisan didto nagpakita siya sa iyang dakong gahom. Ang tanang mga buhi papamatia sa imong pagdaig. Ang Ginoo maoy atong Diyos ug amahan hangtod sa kahangturan. Bisan gisilutan kamo tungod sa inyong pagkadautan, magmaluluyon siya o pabalikon kamo niya ngadto sa inyong puloy-anan. Gikan sa kanasuran diin kamo iyang gipatibulaag. Dangog kaniya sa tibok ninyong kasing-kasing ug kalag. Pag kinabuhi kamo diha sa pagsugot kaniya kanunay. Unya moatubang siya kaninyo aron pagtabang o dili na siya mutalikod kaninyo. Hinumdumi ang gihimo sa Dios alang kaninyo o pasalamati siya sa tibok ninyong kasing-kasing. Dayga ang matarong nga Ginoo, pasidunggi ang hari nga walay katapusan. Bisan nagpuyo ako ingon nga binihag didto sa yuta nga langyaw, pasalamatan ko ang Ginoo o isugilon ko ang iyang dakong kusog ngadto sa usa ka nasod nga makasasala. Talik din ninyo ang inyong kasalanan o buhata ang makapahimuot sa Dios. Tingali og maluoy siya kaninyo o dawaton niya kamo. Nagdaig ako sa akong Diyos o nagsadya diha sa iyang pagkagamhanan. Ang tibuok kong kaugalingon, nagpasidungog sa hari sa langit. Pasuginla ang tanan sa iyang pagkagamhanan o paawita sa iyang pagkadalaygon didto sa Jerusalem. Jerusalem, bala ang syudad sa atong Diyos, silutan ikaw nga tungod sa mga sala sa imong katawhan. Apan, magmaluluyon siya sa tanan nga nagbuhat sa matarong. Busa, pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Dayga ang hari nga walay katapusan, ang imong templo matukod pag-usab o magmalipayon na usab ang imong katawhan. Himuon unta sa Ginoo nga ang tanang binihag maglipay. Mag-atiman unta siya hangtod sa kahangturan sa mga giantos sa imong katawhan. Jerusalem, ang imong kahayag mudan-ag sa tibuok kalibutan o gikan sa halayo. Daghang mga nasod ang muanha kanimo. Ang ilang katawhan moabot aron pagpasidungog sa Ginoo nga imong Dios. Magdala sila og mga gasa alang sa hari sa langit. Sa imong kadalanan daghang kaliwatan ang mag-awit sa masadya nga pagdayeg ug ang imong ngalan mulungtad hangtod sa kahangturan ingon nga pinili nga syudad sa Dios. Ang tunglo maanaa sa tanan nga maghulga kanimo, sa tanan nga maglaglag kanimo ug magguba sa imong mga paril, sa tanan nga magtumpag sa imong mga lantawan ug magsunog sa imong kabalayan. Apan ang tanan nga nagpasidungog kanimo, mabulahan hangtod sa kahangturan. Paglipay, Jerusalem, tungod sa imong matarong nga katawhan.
matigom unta sila gikan sa pagkabihag aron magdaig sila sa Ginoo sa katuigan. Bulahan ang tanan nga nahigugma kanimo ug malipay sa pagtan-aw kanimo nga mauswagon. Sila mga nagminatay tungod sa imong mga kasakit karon. Magmalipayon raon niya ang imong kalipay, magdala kanila sa kasadya nga walay katapusan. Daygon ko ang Ginoo, ang gamhanang hari. Ang Jerusalem matukod pag-usab ug mahimong iyang puloy-anan hangtod sa kahangturan. Jerusalem, pagkamalipayon ako kung ang akong mga kaliwat makakita sa imong kasanag o magpasalamat sa hari sa langit. Ang imong mga ganghaan matukod sa mga safiro ug esmeralda, ug ang tanan nimong mga paril matukod sa mga mahalon nga bato. Ang imong mga lantawan matukod sa bulawan ug ang ilang mga kota mahimong lubos bulawan. Ang imong mga dalan mabakbakan sa mga rubi ug sa mahalon nga mga alahas. Ang masadya nga mga awit madungog gikan sa imong mga ganghaan ug gikan sa tanan nimong kabalayan ang mga tawo maninggit. Daygon ang Ginoo, daygon ang Diyos sa Israel. Jerusalem ang Diyos manalangin sa imong katawhan ug magdaig sa iyang balaan nga ngalan hangtod sa kahangturan. Niining mga pulonga itapos ni Tobit ang iyang awit sa pagdaig.